May buntag, may utto, may hapon, ug may gabiin dahil kung makarabisyon na sa kita sa atong minubo na Bible verse nga kini mo sikreto nga pakigsuot ngadto kaniya. Ang sugo sa Dios isanyaw ang may balita sa tibuok nga kalibutan. May kaibigan naman kung wala isanyaw kay kung kini malagop na siya mabalik ang pagkuha kanimo kanako kung ikaw na may karon. Mga kaibigan, ang atong topic karon kung moabot na ang panahon nga dublihon ang init. Unsay may tabo usab sa bulan mga kaibigan. Unsa ka mo init ba ka ang bulan? Atong karon lang taon ug atong masahon kung unsay may tabo sa bulan kung ang adlaw modubli na ang iyang kainit. Dinhi sa Isaias kapitulo 30 bersikulo 26 nga diri. Abot pa ang kahayag sa bulan may sama sa kahayag sa adlaw o ang kahayag sa adlaw pagapilon sa pito kapilo ingon sa kahayag sa pito ka adlaw. Sa adlaw nga si Yuba magabaat sa samat sa iyang katawan o magaayo sa labod sa ilang samat. Mga kaibigan, unsay may tabo sa bulan niya ang tubag mga kaibigan, dili mo init. Meaning ang bulan may sama na sa adlaw ini higayon na matag gabi. Ngit-ngit pa man kung adunay bulan sa pagkakaroon mga kaibigan, apan sa modubli na sa kapito kapilo ang init sa adlaw, ang bulan ini hilabihan kalamdag ang gabi mga kaibigan. Dili na ta makatagamtam ug gabi kung dili sama na sa adlaw ang gabi mga kaibigan. Apan ini higayon na pagkamahadlok subungon lantawon ang atong kinabuhi kung kita dili maprotektahan sa Ginoo. Unsay bation ini higayon na sa mga tawo nga mga dautan ini higayon na pito kapilo ang kainiton sa adlaw ngani nagsugod na dito sa Europe mga kaibigan. Dunay daghay nga matay gumikan sa kainit nga gidubli na ang ilang temperature 30 mabot na og 60 pagkainit na sa ilang kaugalingon mga kaibigan. Pagkainit na dito napitan ni kayo na. Apan sa pag-abot ini kayo na unsay may tabok sa mga tao atong dungagan mga kaibigan. Dinhi sa Dinadayag kapitulo 16 bersikulo 23 o ang katawhan nangapaig sa ilabihang kainit o nanagpasipala sila sa ngalan sa Dios nga may kahum sa ibabaw ni ini mga hampak apan wala sila manag hidulson ni maghatag kaniyang himaya. Pagkahadlok lang taon mga kaibigan, unsa ang mga dautan ini gayon na mga paig sa hilabihan gyud ka init ni gayon na. Dito sa Europe ilang natagamtaman na mga kaibigan, wala pang miabot og pito kapilo. Moabot gyud ni sa panahon nga timaan sa iyang pagbalik mga kaibigan. Duol na gyud ang inyong balik mga kaibigan. Niya na ang mga katalagman, niya na ang mga makita nga katingalahan sa kalibutan. Apan ang init mga kaibigan, niya na sa ato ng tagamtaman. Ngani kung ikaw dili nagmatinud-anon o nagsunod sa iyang kabuton, mahilakip ka sa pagkapaig o ikaw kanunay ka magapabulbul magapasipala ka sa Ginoo, dili na ka hinuon maghimaya sa Ginoo. Kaya saan paghimaya nga hilabihan naman kainit dangara imong lawas mga kaibigan. Kung mapasok mo ganita sa takublag na sa mga ininit nga pinabukaw, grabe ka init mga kaibigan. Unsa pa kini walay giingon dinhi nga pila ka bulan pila ka tuig nga gisulti kung dili moabot kayo ang pito kapilo sa kainiton sa adlaw. Mga kaibigan, mao kini ang atong hinubok nga Bible verse dugang kay balo sa katong sa kanato nga diin usa nga kini panahon na kita magbago sa atong kaugalingon. Duol kang Jesus samtang siya ikaplagat pa. Mao nay atong pagbaton sa tanan nato nga kinabuhi. Walay lain sulbat ang Diyos lang sa tanan ng mga trahedya. Tanan ng makagulanan din yung kalibutan. Walay lain dulo na ito siyang Jesus. So, mga ako minubok nga Bible verse, ginawa kaninyo ang grasya o ang gugma sa Diyos magauban kanay sa inyong kinabuhi. O siya magapatiwala hangtod sa inyong kinabuhi sa walay katapusan. Kung ikaw nagmatinud-anon, nagto kaniya sa mga usah, maginawa kaninyo. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw o God bless tanan.